May dunay pangutana nga gipadala nato. Ang pangutana nag-ingon nga unsaon kuno nga si Santa Maria mahimong inahan sa Dios nga si Santa Maria ang nagagikan ni Santa Maria mauraman ang humanity of Jesus. Maigsoon nindot pud atong ipaklaro ni, no? So when we say that Mary is the mother of God, inahan sa Dios, wala gyud ta mag-declare nga si Santa Maria mao ang source sa pagka-Dios ni Kristo. Okay? Ang diha ni Santa Maria mao ang human nature, no? Mao nga si Santa Maria mao ang source sa human nature of Christ. Pero ang atong pagtulunan nag-ingon nga ang gianak ni Santa Maria dili nature but a person. Persona. Kay dili man ikapanganak ang human nature. Though ang humanity ni Kristo as the second divine person, mao lamang gikan ni Santa Maria. So wala ta nag-ingon nga ang pagka-Dios ni Kristo nagagikan ni Santa Maria. Ang punto nganong nahimo si Santa Maria gitawag natong inahan sa Dios, tun kay gipanganak man ni Santa Maria ang usa ka persona. O kining personaha Dios nga persona, dili tawhanong persona. So the person, the divine person nga gianak ni Santa Maria mao ikaduhang persona nga mao si Kristo nikuha og tawhanong kinaiya gikan ni Santa Maria. So ang gipanganak ni Santa Maria is not a human person. Dili pud human nature but a divine person. Mao nga Santa Maria gitawag og inahan sa Dios. Kay ang Dios nung kinaiya nahiusa man sa tawhanong kinaiya hypostatic union diha sa usa ka Dios ng persona. That's why Mary is the mother of God. Inahan siya sa persona, dili man siya inahan sa kinaiya. No? Mo na nga wala ta moingon nga ang pagka-Dios ni Kristo gikan ni Santa Maria, ang pagkatao lang. Pero dili man pwedeng mag-anak ni si Santa Maria pagkatao lang. Ang gianak ni Santa Maria mao ang Dios nung persona, ikaduhang persona nga Dios, diin adunay nagkahiusa nga kinaiya ang pagka-Dios ug pagkatao. So mao na nga sakto si San Gabriel o si Santa Elizabeth. Diin nag-ingon siya, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Lucas 1:42-43. So sa dihang niingon si Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo, wala magpasabot nga si Santa Maria source sa pagkaginoo. Kay kining pagkaginoo dinhi dili man mister, dili man na humanity nga pagkaginoo. Dios na siya. So pag-ingon ni Santa Isabel, inahan sa akong Ginoo, mao ra sa pag-ingon inahan sa akong Dios. Kay kining maong Ginoo, dili man si Santa Maria mo source sa pagkaginoo ni Kristo. Kay humanity raman, pero nganong gitawag siya? Tungod kay ang gianak ni Santa Maria usa ka Dios nun nga persona, no? Mao na nga kinahanglan sabto ni sa sakto nga paagi, no? Unsay persona ug unsay kinaiya. Ang nagagikan ni Santa Maria mao ang tawhanong kinaiya lamang. Pero unsay gianak ni Santa Maria dili ang tawhanong kinaiya, kundi ang tawhanong kinaiya nga nahiusa diha sa Dios nung kinaiya nga mao ang Dios ng persona. So mo ni klaro nga explanation, no? So hinaut nga masabtan ni kay nagtuo sila nga pag-ingon nato nga si Santa Maria niyan sa Dios, atong gitudlo nga si Santa Maria mo sinugdanan sa pagka-Dios ni Kristo. No. Eternal si Kristo sa iyang pagka-Dios. Pero mikunsad siya ni Santa Maria ug didto nahimugso ang usa ka Dios nung persona nga naghiusa ang Dios nung kinaiya ug Dios nung ug tawhanong kinaiya. Mao Santa Maria inahan sa Dios. Hinaut nga masabtan.